Nagsugod sa lingkod nga Pangidaron ang hugot nga debosyon sa nainlaing mga santos kining magtutudlo nga si Russell Loel Undoy. Si Undoy usa ka senior high school teacher sa Guano National High School, Hinatilan, Cebu. Gani nunod sa iyang hugot nga debosyon sa mga santos, siya mismo ang mihimo og mga rebulto gamit ang anapog og mga kahoy. Karon aduna na siya kapin 40 ka mga rebulto sa mga lahing santos nga gibisitihan sa iyang amahan. Gibinditahan na ang iyahang hinimong imahe. Karon tuiga naglaraw siyang dugangan ang iyahang koleksyon. Apan iyang hangyo nga unta hatagan siya og proper training sa paghimo og rebulto. Matud pa dakong tabang ang naghatag sa mga santos ilabi na sa iyang propesyon isip magtutudlo. Dugang niya nga ang mga santos ang naghatod sa iyang mga pag-ampo aron dunggon kini sa Ginoo. Ang kaning mga santos meron good po ni like every time makita tag santos mahinumdumon po nato ang Ginoo. Like for example makita ta ni San Roque, makita po nato ang gugma sa Ginoo.